Hey guys, and welcome back to my channel. So karon, atong tan-aw ang mga iro kay perting banhaa sa gawas ang mga iro kay kanang naay wa na may bagyo amo dari ni humpas na ang bagyo. So atong tan-awon kay grabing banhaan da. Atong tan-aw atong palibot kay ang bagyo nang nilurang na. So I hope nga di na tumbay tong bagyo ha kay 3 days gud sige jumi og uwan diri sa amoa. Pagkalaay jud kaayo guys. Kinalaa dyan jud siya mo. So atong tan-aw ni pero dari ang igsuon na ng laba. Nakatug ang iro. Nakatug og bumanha. Nakatug og bumanha. Asus! Asus mani! Asus mani! Amang itlog siyang ani be. Ang aning itlog siya. Gamay siyang itlog. Amay lang aning itlog. Among gihoktan namong iro guys kay kanana ay manakop og iro. Among gihoktan di ba? Dakpon basig masud muskuan gwapa ra ni among guko. Ang nandes among iro is guko. Manis guko. Di ka jumuntan sa kamera kay magiuwawon. Magiuwawon siya kay gwapa ko nun siya. So ato tamutan atas usa ka iro na among gihoktan kay naidaghang manakop lagi uy sayang ba na dako na. Di ba? Sayang ug dakpon mo no kay dako na mo na tan-awa guys ni istorya. Sayang ang dako na mo. Pitok-pitok ang mata. Nga na di magbanha kay ubuyan mo dito. Kanang na ay maimpas mo ubuyan mo ha. Ubuyan mo dito kay maimpas man mo na. Uy, mo ni. Oy. Ana ka tug balik bi na. Tug balik ang among tata. Tug balik. Di ka matug balik. Moapel ka sa vlog. Moapel ko na siya sa vlog. Di ko na siya matug balik. Lawa guys. Uga-uga na. Uga-uga na si John. Kada pumapakit-on sa akong mga tanom na Kani mo ni milyon na. Gikawat rin na namon ning milyon na. Joke. Haw nang gipangadyo dito sa amuntay. Majugal kay ni hatag pag si Impay. Muna akong mga tanom guys. Yan na, murag lato. Kung gusto ka mukhaon ani, lakaw ra nga res bahay kay mura maglato. Glisip rin si Jana. Kani abot usingan, dani nga mura malig 5 fingers. Kani, tapos na, napukuingan na. Pukuingan na, mahal ka adyo na, mga tag 1 million ang usa. Ibutang sa daris ubos kay arong mauwanan. Kay arong wanay bis-bis. Wala doon istorya. So, ari ta daris ko an. Di ada po'y tanom ang Paris, guys. Tanawa ko. Yan tanom na. Kaning usa na. Lahi podri. Ito. Ari ta dari. Kaya atong tanawon rin kay Mary kinabanhaan. Banha ka adyo. Jud nagkarima ako kinabanhaan ka adyo si Jah. Oh, nansa naman ta karon? Ha? Nansa naman nga imong pan wa man imo kan-a. Sa pan guys di Ang gipalitan og pan. Pan dali. Pan mana. Dali. Muni alang banha guys. Muni si Rambo. Wow pa oh. Adjust nga. Anci ka panca abi. Sa panca ba? Tagsingko ra ba niya di ka mong kaon ma? Tagsingko ra ba niya? Tagsingko ni guys. Diyan na. Wakan Ambot busog pa matingali ni. Si Jah. Tuawa nakakalubog kay sangit makadari. Di lagi ka magkuang-kuan. Sige lang tagkuang-kuan mo. Paglubog. Kaya ang
Guwapa inig mata. Higda dali. Saka aribo. Ari saka. Saka. Ari. Ali ba? Ali. Ali bo. Sangit na po. Dali ba? Saka ba? Isang paano kan. Asam ka. Di lagi mo kuang ka madakpan mo. Maaguroy mo dito pesuhan. Kirag ato mas lang nasod madakpan kay isod mas home for the aged. Kamusta sabi? Halo, kamusta? Kay tanaw sa darhi. Tanaw sa darhi magamay ba? Wawa pa dyan na si Joey. Di na ba? Uy. Tanaw po magamay danhi ba? Ambo. Muna among ambo libat. Rambo. Si Rambo. Ambo. Ambo, libat. Libat ka bo? Tanaw sa dari bo, magamay bo, anak bo. Napak. Guwapa, di pa? Guwapa. Ano guys? Areta musod dari ngit. Oh Lord. Atas pikas kay human sa Bagyo. Nang lurang na ang tanan. Gipangharos ang mga dahon sa lujo guys. Sorry. Gipangharos ag daghan ko mga binuhi. Gipangharos ag mga asyos niya. Apa ping kanya. Abayang pa. Daghan mig manok guys oh. Daghang mig manok. Ada ang daghan gipangharos ag kuan daris tata nahang dahon nga hog kag gipangharos sa Bagyo nga kuan. Hi simongan first time na ako nga guys sa lujo na mo ay di mo na day po itlog kita po dari oh. Awa. Dapat usa na nga pagkaon. Asa mo ko ni pagkaon? Sakit uy, muntiil. Girl, sakit imong kuko, girl. Maawa, girl, sakit imong kuko. Nangitlog siya. Hindi ba tawag unas kaya anong may bunho? Ay, ayaw kasakan. Ano masaka man? Ay naibagong lusa dagto nga piso. Daghan gaso oh. Nagbagong lusa dagto. Disama mo pag Bagyo. Nanago mo. Hadlo kaya. Adto guys, matalaw tos katong piso nga. Nagsizor oh. Nagtungok. Matanaw ta ato pikas guys katong piso nga bagong lusad. Manggukod mo ha dili masod. Manggukod mo ay. Darara mo. Dari tas koan guys. Manggukod man. Ara ta kay mura na bagong gi koan dari gilusad. Ara awa. Halo, tinggal ganti. Alisa be, Alisa magamay anbe. Hashime be, singa kay magamay re be. O daghan na guys, ihaw na namo gagmay ka dyan. Si parang pakaadyo, di pa sila pwede buhian. Sumaura to guys. Ito kailain may video kay naaramin kami sa bahay kay bawal mamimugawas in town. So sa mga gusto mo subscribe, adyo mo ka wow. Ay kanang makita-kita ta sa sunod na nga video ha. Bye bye everyone.